Na, la. Nagtukob. Sabay, sabay. Tukob na. Isda na, isda na. Dali. La magkuan ni kanang pagi. So, no. Lah, Ako, gahi kami ulit. Minsan ay. Nago ang isda ni. Sab, paduol na magani nako kung taga. Dito pala yun. Ah, wa di tukob da. Nga na gid. Gaya mo tukob sa isda ni. Ito ni, bay. Ha? Ito ni. Masul ko bay? Masul na isda ni, day. Na, daghang isda ni diri. Mukha na magani mo. Muha na ra kalit tubig ba? Ah. Ano yung ano day? Manang ginabaligay ito sa may kalipapa? Oh, mo na siya. Oh, naa sa to. Ah, isda to. Isda to siya. Oh. Oh, nastungod di mo. Ah, pabinasa er ron. Yawa good. Basta makakuha lagi ko ba? Dagko isda day, dagko. Oh, Ha? dagko oy. Dagko isda day? Dagko nga nang isda nga kanang mga no, nga nato ba? Oh. Dagko ka to. Unsa may isda pa dili pod? Mga kuha ko kanang mga ibis. Lo, dili, masuk dili. Makakuha nila ni. Ah, makakuha na. Ay, mo nang balayan sa isda bay. Ayun na, eh, samok-samok lang ka nako diri. Ayaw lang na gabita. Kini na tungaon na to. Unsa naka dagko isda pa dili? Dagko kay Kilo, mga kila kilo pod. mga naas 3 kilo ang usa. Dagko agud. 3 kilo kapit. Dagko lagi kay. Masol gulo ko dili gulo no? Ano? Kung mamasol ka na, ah, dapat ta kay ngunani, oh, wala may tuko boy. Ang dagko. Wala mon. Layo sa to. Amo toy paon digi. Wala ni paon. Na, oy. Kada ko itong paunang ko itong pasayan. No. Pasayan paon na to. O, dugay-dugay lang ko. Wow. Ano yung swerte-swerte ba? Grabe. Masol ko dili wa bay sudan balay pod. Masol gulo ko no? Pamasol na kay pasol dito. Wala, wala. Nagtukob. Sabay, sabay. Tukob na. Isda na, isda na. Dali. Wala magkuan ni kanang pagi. So, no. Lah, Dako, gahi kami ulit kayo. lah, lah. Lo, lo, lo. Lo, dakuha. Lah, Lo, lo, kini. ito na, ito no. Ha. Ta dako ka ni isda abay. Ito no. Na. Be, na. Ah, wa na, nakuha na. Ah, kuha na. Grabe mo na isda dali day. Dagko ka ni, tag 3 kilo ni. Ano isda? Wow. Lami ni isda di no. Lami. Isda. Ah, walay tunga ha, walay tunga. Walay ta tunga ha, kuha ni, ako nakakuha ni. Grabe, masol gulo ko no. Kamason. No? Na, di, mo-order ka ani, naman ni sa kuan sa asa ginapalito ning nani, murag naa na sa parmasi. Ah. May kanan, nasa parmasi na. Dali, oh. Masol ko ani. Ah, grabe, gitukob gina akong pasaya, no?